sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Aki mayong buntag mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi nini nga tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa higala Brother Leve Claves. So nagbinugtong taron ni higala sa ato nga programa tungod kay wala pa makaabot dinhi ang ato nga mga partner, si Brother John o si Brother Isaw, wala pa sila kaabot. Siguro karong taon-taon, maabot na sila atos lang ikauban din sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makahimo na mo mga higala, mga pinalangga, mahinigugma na mo nga mga tigpaminaw, mga viewers, makahimo na mo sa padangat sa inyong mga mensahe. Maka-text mo sa atong number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Aron ato na mabasa ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So nining kabuntagon, ako kamong gina-welcome niini nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Mga kahigalaan nato, mga tigpaminaw, mga viewers nato dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug asa mo nga part karon sa kalibutan nga nanood sa ato nga programa. Welcome ang tanan. Pwede sa mo kapadangat higala sa og mga mensahe, greetings ba or mga wedding anniversaries ba o uban pa mga importante nga mga mensahe nga ipadangat, pwede diri sa comment section nato aron ato nang matagad mabasa nato na kanya ato nang ikapadangat ngadto sa mga higala nga buot ninyo nga inyong padalhan og mga mensahe. Or kung aduna kamoy mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo, labi nag mga follow-up questions sa mga pangutana nga ato na nga gina-take up sa labay nga panahonan. So ato na gina-welcome din sa ato nga programa, no?
ato nang tagaan og panahon unya kanang inyong mga pangutana mao na po'y atong tubagon dinhi sa ato nga tulumanon sa kahanginan, no? So subliyon ako, welcome ang tanan. Ato day mga suki nga tigpaminaw diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Sayod mi nga karong buntaga na anasab kamo karon o wapata ka bangon higala, hinahinay na tagbangon karon. Aniya hinahinay na taog hikay sa pamahaw. Aniya atong mga gimbuhaton, samtang kita magabuhat-buhat diya sa atong panimalay, ato sang patingugon ng atong radio. Aniya naglingkod-lingkod taron, pwede siyang makatanaw ta diya sa atong live sa Facebook. I-search lang ninyo ang DYCM Bugo Adventist, no? Aron atong makita ang atong live program dinhi sa kahanginan, no? Atong gina-welcome atong mga higala diha karon sa Escalante, diha sa Gihulngan, labi na nila ni diha sa tanan nato mga suki nga naminaw diri sa Tubuso, sa Sagao Negros, sa guban pa diha nga mga kahigalaan nato nga nagasunod og nagpaminawan sa ato nga tulumanon. O na diri sa Masbati, maayong buntag no sa taga Masbati. Kalabanan sa Masbati, maminaw sila. Magtanaw lang sila sa live nato, no, sa live streaming nato sa Facebook. So maayong buntag yung tanan niya. Kumusta diya sa Hilutungan Island sa mga nesesaryo pamilya diya. Tanan diya naminaw o niya ato ni Pastor Rosales Food. Maayong buntag. Kanya tanan nato mga suki nga tigpaminaw og mga viewers diri sa probinsya sa Biliran. Maayos ang buntag ng tanan. Kumusta ang tanang taga-Biliran nga naminaw? Amo kamong gipasalamatan. Labi na sa mahigala nato nagamit diya og mga lanog nga mga sound para lang ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sila mga silingan. So good morning ninyong tanan. O niya mga viewers nato diya, welcome. Mga naminaw karon sa radio, atong gina-welcome ang tanan. O niya pwede na mo makahinay-hinay higalag text nga rin sa atong programa. Padalag mensahe aron ato mabasa karong taod-taod. O niya sa tanan po nato nga mga pinalanggag minahal nga mga kaisunan kahigalaan diya karon sa probinsya sa Leyte, no? Kumusta mo tanan diya? Good morning sa tanang taga Leyte nga naminaw des Lake Danau. Mayong buntag. Kumusta ni Brother Alex Kanyada diya, bro? Mayong buntag. Brother Alex O'Hill, no? Good morning, Brother Alex. O niya tanan diyang naminaw diya sa Lake Danau. O niya mga tigpaminaw nato diya sa Dolores Olmok. Kumusta ng Madisor family? Niya Brother Noel Gonzales diya, mayong buntag, tanan nga taga Olmok City nga naminaw sa ato nga programa sa radio man or sa Facebook. Welcome kamong tanan. O niya mga suki natong nagpaminawan sab diri sa Merida. Merida Leyte, good morning. Diya sa Palonpon Leyte. Atong mga suki nga naminaw diya sa Isabel Leyte, sa Matag-Ob Leyte. Lanog po na itong programa sa Matag-Ob, nga diya sa Kananga Leyte. Ato sa mga suki nga naminaw diya karon sa diha sa San Isidro Leyte. Good morning sa tanan nga taga San Isidro. Tanan nga taga Kalubian Leyte nga nagsunod. O niya mga suki natong naminaw diya sa Tabango Leyte. Good morning yung tanan. Good morning sa atong amigo kayo diya si Brother John Quison. Uban kang Sister Judy. Good morning yung tanan diya no sa diha sa Tabango. Good morning po sa tanang taga Bilyaba Leyte. Pwede lanuga niyo itong programa diya sa Bilyaba. Good morning diha sa mga pamilya sa mga Insinso. Good morning Brother Jose, Sister Nati Insinso. O niya na Ma'am Ritzy Nubila diha karon mga nagpalanog ni og mga sound system, mga higala, mga silingan niya naminaw. Welcome kamo karong buntaga. Niya kumusta mga Robas family diya. Tanan na lang nga taga Leyte, welcome. O niya tanan sab nga taga isla sa Camotes or Camotes Island. Ato nga gina-welcome diya ang tanan. Niya kumusta sa diya sa Lower Kagkagan.
Atong pangumustahan si Brother Tato sa tulo. Kumusta Brother Tato? Kumusta sa dangin mo nga sound system diya? Always bang naglanog-lanog diya sa Lower Pagkagan? Masilingan na minaw diya atong gi-welcome sa atong programa sa kiniang maing balita. Diri po tabok ta sa isla sa Bantayan mga higala. Tungod kay sa Bantayan Island, lanog-lanog ni atong programa, murag kinatibuk angyod nga dapit sa Bantayan, makuha ni atong programa diha lang sa radio. O radio, niya ang uban nagtan-aw pinaagi silang diha silang mga Facebook. Niya ang uban pod naminaw sa mga sound system nga gipalanog sila mga salingan. Kamong tanan diha welcome. Kumusta ang tanan taga Madridijos nga nagpaminawan? Nabradias mga de la Cruz mga Brother Jameson de la Cruz diha. O niya ngadtos mga Orbita diha family, mga Tayaktak family, mga Opiasa diha sa Kaungkod, niya mga Almonicar, mga Layos family, uguban pa diya natong mga pinalanggang makaiso na no. Kumusta ka mo karon? O niya good morning yung tanan. Kanya nga to sa mga tigpaminaw nato diri sa Bantayan. Ato din pasalamatan si Brother William Tadlas sa ilang sound kay itong nagpakita may nga iya po din ang pakusgan iyang sound diha sa ilang lugar no. Good morning yung tanan. Kanya diha po sa Circulo Tikad na apod kang Brother Cotijo nga lanog po na iyang sound system. Mga silingan po din namati ato sang gipasalamatan o gina-welcome nato nining kabuntagon. Kanya dito po sa isla sa Lipayran mga higala, tuwapon kang Brother Lucernas, laglanog-lanog po na itong programa dito. So tanang taga-isla sa Lipayran, maayong buntag kaninyong tanan. Welcome kamo sa atong programa. Na kumusta ang tanang taga-doong? Tanang taga Butiges Island, atong gina-welcome. Diya Silutungan Island, Isla Silagon. Uban pang mga dapit no sakop sa Bantayan, sa lungsod sa Bantayan. Anya may isang buntag diri sa Santa Fe. Kumusta diya ang mga Saspa family? Anya ngadto sa mga Ontal family, mga Pamilyas Formentira, mga Hilboyna family atong gina-welcome no. Tanan diya naminaw mga Humula family. Kutob diya naminaw sa Santa Fe. Mga higala nato diya karon atong gina-welcome sa atong programa. Na kumusta diya NHA, National Housing Authority, diha sa Bantayan, diha sa Santa Fe. Na kumusta ang tanang taga-Okoy at sa pamumustahan si Brother Lot Villa Berli, Parilot, maing buntag nimo. O niya mga silingan sa naminaw sa imong sound system diha. Good morning yung tanan. Ya kumusta ang tanang taga-atop-atop o niya diya sa Silion sad. Atong pangamustahan diyang mga Alulor family. O niya ngadto sa mga Alip na Sterduli Alip yang family. Tanan diyang naminaw sa diha sa Silion. O niya ni Brother Bachansela. May isang buntag nimo do. Pare. Good morning yung tanan diha. Brother Tets Helboyna. Brother Tets Bachansela. Good morning sa diya sa isla sa Hilantagaan. Daghang putang mga listeners sa Hilantagaan. Mga listener nato diya sa isla sa Kinatarkan. Ato siyang gipangumusta ang tanan diya kaninyo diya sa isla sa Malapascua, diya sa isla Sibitiel og sa Carnasa Island. No, kamong tanan diya karabuntaga. Ako nga gina-welcome, makahinahinay na mo higalas pagpadala og mensahe dinhi sa ato nga programa. Kay karong taod-taod atong basahon ang inyong mga mensahe aron mapadangat, mapabati ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Unya atong mga suking naminaw dinhi sa Mainland Cebu. Dako-dako ni coverage ni sa Mainland Cebu kay mga lagyo nga lugar dinhi labi na mga kabukirang barangay na as mga ibabaw sa mga bukid makapaminaw sila tungod kay maabot man sa ato nga broadcast no. Anya diya sa kabukiran sa Tuburan, maayong buntag ninyong tanan. Makabukirang barangay sa Tuburan, anya diya sa Tabuilan. Ato din ipangumusta si Brother Bob Ritoya, dong Bob Ritoya diha sa Manga Tuburan nga always gina siyang nagpaminawan.
O niya mga tigpaminaw na to diya sa Tabuilan, labi na des Olivo. Kumusta diya ang mga Mahinay family? Kanya ngadtos mga Tugahan family. Mga always yun naga sunod, mga Traso family diya. Kanya tanan nga taga Kalumbangan og tanang taga Dalid atong mga kaigsunan diya makigilaan. Gi-welcome mo nako nining atong programa sa kini ang maayong balita. O niya ato sa mga suki nga tagpamanawan diri sa San Miguel, o niya des Kalambua, o niya maayong buntag no sa mga Gulbin family. O niya ngadto sa mga Samson family, good morning. Mga Pikit-Pikit family, ngadto sa mga Tirana family. Welcome sa itong programa. O niya guban pa nato dihang mga kaigsunan. Good morning sad ni Brother Maning Masbang. Bro, maayong buntag nimo. Uban sa imong pamilya karon nga nagapaminaw sa programa. O niya mga tigpaminaw sa nato diri sa Sabah. At sa pangumusahan si Brother Pipi o Sabia, bro, maayong buntag nimo. O niya ato mga suki nga naminaw usab diri sa Kabukirang Barangay Skatmon. Ya, kumusta rin tanan taga Panalipan? Ngadto na ni Brother Mario Alquizar. Bro, maayong buntag nimo. O niya mga Kabukirang Barangay sa Katmon, di naglanog-lanog ni atong programa. O niya, di lang nato mahibawan ang uban dihang mga wa nato mailhing uban nga mga barangay diya sa Kabukiran. Pero nasayod mi nga laghan diya ang naminaw karon tungod kay pag-adto nato sa Santikan, nakaadto tak Kabukiran kita, Bragdolas boundaries tuburan mo siguro na. Tuagis tumusbong toda nga barangay. Nagapaminaw sa dito, mao ko ilang paminawon ang atong programa. Gani bisan pa des Agsuaw Katmon sa Bungyas, Kabukiran po ng barangay. Katong Lee Minister nga si diha sila si diha sa kuan na nagpuyo sa Agsuaw na Bungyas na Katmon. Mga komendador family, Lee Minister, asawa na katikest. Sa diyan nakasabot na yun sila sa sig paminaw sa programa, nangita sila asa yun ang simbahan sa mga tao nga nagbantay sa adlaw Sabado o Seventh-day Adventist. Gikan daw silang sayo alas 6 buntag sa Sabado, nakaabot sila sa Santikan alas 10 buntag. Lipay kay sila nga nasangko yun sila si siya pangutana. Nasangko sila nga nakaplagan na nila ang simbahan sa Seventh-day Adventist. Lipay sila o tungod sa kalayo sila nahimutangan, gibuhatan sila o gamay nga kapilya, marag simbahan nga gamay diha sa Agsuaw o sa Bungyas. So good morning yung tanan diya o niya dinisan sa Kabukirang Barangay sa Sugod. Lanog-lanog po na itong programa, daghang kayo pag mga listener diya kay ang kalabanang mga kahigalan nato sa mga Kabukiran, ang ilang mode of information, kalabanan diyan lang makuha sa radio. O niya, sa diya nga nakamatikon sila nato programa sa radio, ilang ginanggitiman ng oras, gisunod nila. O niya, salamat kayo. Niya, good morning yung tanan diyan sa Sugod. O niya, diripod sa Bourbon, Mahigala, diya sa Poblasyon Bourbon. Agani, naamantoy na nahimong SDA diya nga, wapagid may magkamit anak niya. Kay si Pastor Tirana maoy naka Bible study gud niya. Okay, na-assign siya dito. Niya na-meet niya ang ato nga higala nga kano nag-contact na to. Nawag pa sa ato sa una. Asa man siya magsimba. Kung ma-adventista na siya kay mag-adventista gid siya. Tungod kay di na mapugnan siguro ang kamatuoran diha siyang kasing-kasing. So diha sa Bourbon nanay gamay nga simbahan diha nga gitukod para nga maoy mahimo sad nga tigumanan sa mahimo nato nga mga kaigsuonan, no? Anya, good morning diha sa Sugod, diha sa atong mga tigpaminaw diha sa Poblasyon. Kanya diha sad sa Laaw, Bourbon. Kumusta no ang tanan diha sa Bundo?
Asa tay home division na karon sa Bundo, mga kaigsunan na to, mga bag-o ng uban na adiya karon sa Bundo. Kumusta di ang mga Orsal family, mga Murillo family? Good morning sa Brother Marvin. Bro, mabuntag nimo. O sa tanan nga taga Bundo, Bourbon. Kanya good morning sad sa mga Kataraha family dia. O yang adto sa mga pamilya sa mga nila ni Brother Amay Tutugo. Diya sa San Jose Bourbon. Din kining atong programa mga higala lanog po ni dihang dapita. So atong ipangumusta ang tanan nga taga San Jose. Kanya atong pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa iya pod nga iyang sound system. Always nagalanog-lanog diha sa San Jose. May buntag nimo Brother Rodrigo og sa imong pinalangga nga asawa, imong mga anak og ang imong masilingan karon namati diha ato nga gina-welcome sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. Good morning po ni Brother Rolando Villamor. Good morning nimo bro. Ani tanan nga naminaw usab diri sa Tabugon. Good morning nila ni Brother John Lubitania. Tanan na to mga brothers and sisters diya sa Tabugon SD Church. Atong mga kahigalaan diya nga naminaw. Mayong buntag. Good morning nila ni Sister Remedios Monteliano, iyang pamilya. Ngadto na ni Sister Delma Ando, iyang pamilya. Ng Brother Pipi de Orsal. Labi na ni Sister Irenia Soliano. Good morning sa ni Brother Erning sa Ladaga diya. Good morning ni Madong. Welcome kamo tanan diya sa tanang nga taga Managasi nga naminaw. Tanan taga Lamak ngadtos mga Jordan family diya. Welcome sa ato nga programa. Padayon to sa nanigala ato sang pangumusta ng tanan to diri sa Ilihan, Des Barangay Kandangas. Kumusta ang tanan taga Mahayahay Kaduan? Tanang taga Tagaytay. Kumusta? Good morning. Atong pasalamatan si Brother Bean Easter sa iyang trumpa nga maglanog-lanog diha sa Mahayahay. Tanan natong mga assist diya karon, mga friends nato nga naminaw, maayong buntag ug welcome kamo sa atong programa. Kumusta di ay sa mga Maluluyon family? Salamat kayo sa inyong pagkamadasigo, no? Maluluyon family. Good morning tanan. Yan ni Brother Rosasinia, mga Rosasinia family diha sa Eden. Good morning, no? Mga Pinya, Florida. Mga Galgao family diha. Tanan na lang diha gyud natong mga brad o mga sis nung naminaw. Good morning sa mga Alikos family. Ngadtos mga pamilyas, mga Agwa. Good morning po sa mga Risoor family, mga Arrogante family, mga Dimape family, ngadtos mga Alcontin family, atong gina-welcome. Mga Busotros family, mga Fuentes, ngadtos sa mga pamilyas, mga Alcontin. Good morning po sa mga Tirana family diha sa Upper Kadwawan. Good morning ni Brother Siloy, Brother Marcelo. Good morning nimo Brother Siloy. Veronas uban sa imong family o sa ato mga batan-on diha nga mga nangahimong SDA. Good morning yung tanan. Welcome sa atong programa. Tanan nga taga Barangay Libho. Ato sang pangumustahon diha ang tanang taga-Libho. Diha sa Libho, nagtubag-tubag ng mga sound system diha. Diha sa dinha sa Purok Lakit sa Libho. Naakang Sister Linda Kamay, trompa na igamit niya. Dugay-dugay sa nagtingog na iyang sound system sa una pag ng panahon. Hangtod na lang karon. Napod kang Brother Lolito Ermac dia. Good morning ni mo bro. Diri po ka sa Little Hills. Naapod kang Brother Nelson Bursero. Lanog-lanog po ng duha ka trumpa dia nga tos masilingan.
Anya ano po ka diri sa diri sa puro kabatuan. Naapod ka ba Leo? Sumalinog. So masabot na to nga murag matabwag ang tibuok libho sa pagpaminaw sa ato nga programa. So murag usa ka dako nga religious crusade mga higala. Nga daghang mga katawhan nagkapamati sa mga pulong sa Ginoo. So good morning yung tanan sa libho niya. Good morning kang Sister Valentina Baga. Iya sa doon ang pakusgan ang iyang Bluetooth diha samtang maminaw sa atong programa. Ang nga to sa mga tigpaminaw na to dres mabuli atong mga silingan diha. Kumusta dahil sa itong mga paryente diha, atong mga igsonda sa Brad Junior diha, Clavis, Sir PB, Sir Bobina diha, mga Elostorio family, yung atong Sir Plising, Brad Nuli diha, Maglasang, Mayang Buntag, nila ni Junior Abayon diha, good morning yung tanan. Good morning sa mga Abayon family, daghan ng mga Abayon diha, dapitas, mabuli, so kamon tanan, gina-welcome, ato sang gi-welcome sila si Brother Sincere Sumalinog, Mr. Mercy, kaya makabataan, Mr. Rizal Diakanon, good morning. Atong pasalamatan si Dong Mulo sa iyang sound system diya nga nagdanog-danog karong buntaga. Good morning no sa mga Ilanan family diya nga always nagapaminaw. Good morning po sa mga Saga family, ngadtos mga Espinosa family, mga Gutierrez family. Atong gina-welcome diri sa higala sa dapit sa bungtod ato siyang pangumusta karong buntaga sila si Sister Chari de la Cruz Nugas uban kang Brother Dodo Brother Dodo mayong buntag nimo uban sa inyong pamilya tubok family, welcome sa itong programa. Unya ngadto sa mga Ipel family, welcome. Unya ngadto nila ni Sister Emilia Saga. Unya bisan pa man ngadto sa mga Lipalam family diya, mayong buntag, mga Serapino family. Niya ato sang tunol ang pagpasalamat nila ni Brother Eric Sinoy sa ilang naglanog-lanog na sound system diha sa Purok Size na may buntag ni Molo Rex o ni Sister Daisa, mga kabataan o mga silingan ni Naminaw ngadto sa mga Pagubo family diya, Sister Percy nila ni sa mga Lemurin family diya, mga Ilanan family diya, may buntag. Kanyang adto nila ni Brad Roy diya, Sister Galay, nila ni Brad Toro diya, Maglasang, Sister Darling, Sister Vanessa, ilang makabataan sa Diganggang, so tanan diya ni Naminaw no, sumabuli, ato nga gina-welcome, mga silingan ato tanan diya, sumabuli, welcome sa atong programa. O niya, dito higala sa Kanagahan, lanog-lanog po na itong programa sa Kanagahan. Tungod ka na sa mga trumpa diya nga nagtingog. Na kang Brother Bernal Katakis. Nagdapit sa south sa Kanagahan. O naari po ka sa norte po sa Kanagahan, diya sa Pangkamay dapit. Naapod kang Brother Pesilias, Brother Ani Pesilias, o niya lanog-lanog po mga trumpam na ang gamit nila, lanog po kayo na, no? Mayang buntag sa tanang masilingan diya sa Kanagahan nga naminaw karon nga kabuntagon. O niya, good morning sa nila na Brad Idjon diya, nila ni Sister sa iyang pinalangga ang asawa, Sister Celine, mayang buntag na Brad Erickson diya, good morning. Nila ni Brad Johnny, mainit, mga mainit family. Nila ni Brother Christian, mga Bistar family, Sir Nelson din, mga family. Tanan diya nga naminaw nun, nila ni Brad Pat diya karon. Nila Sister Genia, na ni sa mga pamilya sa mga Tunyakaw, bisan pa sa mga Nidja family diya karon. Tanan na lang naminaw, mga Olingay family. Good morning sa tanan taga Kanagahan. Dirisad ta mga higalas kinawahan ato sang pangumustahan karon ang mga Rosolyo sa family diya. Ngadto nila ni Sister Maridil, good morning. O tanang taga Kanagahan,
tanan sad nga taga dinhi sa Busugon, apo tayo mga suking naminaw, anya diri sad sa Lambusan mga higala, Bisling Baybay, may isang buntag no, sa mga lumunta di family, anya dis Lambusan, labi na dis mga Frasco family, mayong buntag, Pastor Frasco, nga na ni Madsloy Daria, lang Brother Matoy, anya tanan diha nga naminaw no, murag dagan po og municipal councilor si Brother Bibot Prasco, may buntag niyo tanan. Anya ngadto na sa mga nila ni Brother Christian Lumihok ug iyang family, may buntag mga pamilyas, mga Bilieta, anya mga Buyose family diya, mga Hapitan family, anya ngadto sa mga Magdadaro family diya sa Batad. O tanan lang kaniyong naminaw no diya sa Lambusan, diya sa Batad, diya sa Kadaatan, mga silingan yan lugar, ato nga gina-welcome sa atong programa. Nya diri po tas Barangay Tambungon, ato siyang gipangumusta ang tanan nga taga Tambungon nga naminaw sa atong programa. Daghang kay tag makaigsunan diya. Atong pangumustahan sila sa Brother Rocio de Los Santos, Brother Junior, notaryon diya, may buntag niyo po. Ato sa mga Lecciones family, o niya mga pamilya sa mga Sigarino, mayong buntag, mga Lubidika diya family, atong gina-welcome, o niya nga sa mga Kabagi family, mga Espiritu family, o niya kumusta sad ni Brad Juni diya Ripaha, mayong buntag Brad Juni, o niya nga sad sa atong mga kahigalan ato di pahinumduman ato maghigalaan des Tambungon nga kon pananglit higalan ang ginahanglan tag pisa sa atong motor ay nagkalimpi ang Advent Motor Parts kilid din sa highway at Banks Public Market. Panagaya ka na ni Mr. and Mrs. Rene Sigarino. Abi na sila gikas Domingo Cotton sa Lambernes. O na mga suki natong naminaw diri sa Anapog, mayang buntag sa tanan taga Anapog. Ngadto ni Brother Nurlan Pagal iyang family, mayang buntag. Yan lang Mr. Wilfrida. Ato siyang pangumustan, number PP Dilaw diya karon, Madilaw family. O niya ngadto sad sa mga Ikarma diya family. Mga Kabagi diya ulis naminaw. Ato nga gina-welcome ang tanan taga barangay sa Anapog. O niya tanan sad nga taga Dapdap, nga always nagasunod. O niya Dias Bangkasan sad atong pangumustahon di ay si former barangay captain George Luna. May buntag nimo po, uban sa imong family. O niya ngadto sa mga Negro family diya, may buntag. Mga Espiritu diya family, mga Dilaw. O niya ngadto sad sa mga Hista family, mayong buntag, Lester Bilin, nila ni Sir Phil, nila ni Sir G, silang mga family diya, tanan nga taga Kamansilis, atong gina-welcome sa atong programa. May nguman sa tanato mga listener di sa Manyo. Good morning di ni Brother Elvis, Brother Elvis Peritos, mga Peritos family diya, mga Gopyo, ang Brother Edgar diya, Gopyo, iyang family. Atong lang Brother Jodel Peritos, atong gina-welcome o niya sa mga Sinadhan family di sa Biasong, welcome ang tanan. Nga ato siyang pangumustahan, Lester Liesel karon Sinadhan o Banabadlari, no? Diha gihapon sa Manyo. O niya tanan nga taga Barangay Look, nga always naminaw, labi na sa mga Lopez, Vargas o Ibanez family. Atong gina-welcome, mga tigpaminaw na to di sa proper sa San Romeo. Labi na sa mga Samson diya family, mga pamilyas, mga Monteroyo. O niya mga Susun family, Dias Bangkal. O niya tanan nga mga pamilyas, mga Likigan, Dias Argawanon, mga Larga family, mga Layon, Kabatanya family, o uban pa nato dihang mga suod kay makahigalaan diya sa dinhi sa Argawanon, o diya sa Patag, San Remigio. Labi na diya sa mga Anciano family, o niya ngadto sad sa mga Muraca family, tanan nga taga Patag, San Remigio. O niya gani ato siyang pahinumduman ang atong mga kahigalaan di karong buntaga. Kung naamoy mga party-party higala, mga asosasyon ba, mga fellowship ba, o gubang mga okasyon, so pwede niyong kontakon mahigala ang
Advent drops, no? Nga mo supply na sila og mga tubig nga safety o fresco ang tubig mga higala. So makahimo mo sa pagkontak nila gikan po sa adlong Domingo kutob po sa adlong Biyernes. Share sa ninyo ang Advent drops mga kahigalaan. O niya, kumusta may buntag sa itong tanang mga higala Dresden Bantayan? Diyos maya, labi na Diyos mga dihito family. Mayong buntag. O niya, mga pamilya sa mga punay, mga punay family. Ubay-ubay sila mga punay diya nga naminaw. O niya, ngadtos mga Morales family diya sa Lanao. Atong ipangumusta tanang taga-Lanao. Dan Bantayan, mayong buntag niya pasalamatan tos Brother John Punay siyang sound system po Diyos Talisay o niya ngatos ng mga pads diya mga mads Diyos Kumbado ng Brother Rosarijos Arnold nila ni Brother Jonathan Pianyo diya mga Puyot family tanan diya naminaw no ngatos mo Alasiman diya family tanan nato listener diya sa Kumbado Des Bagay bisan pa man diri sa Bituon dan Bantayan labi na diha na ni pare Doming Bunukan yang family tanan diha kanino naminaw diha sa Paypay og sa Nazareth. Welcome ang tanan niya tanan taga Bakhawan na bisan pa man diri sa Kawit o niya dinis Mahawak sa tayo mga brothers and sisters diha karon. Anya kumusta diha ang tanan naminaw nato sab nato diri sa Antipolo, Medellin, labinas mga tundag ya family. Mayong buntag, mga pamilyas Magolimas, Jasdang Lungsod, ngadtos mga De La Cruz family. Welcome sa ato nga tulumanon. Anya, good morning po sa mga Langgido family, mga 5 family. Ala ni Brother John Michael, 5. Bro, mayong buntag ni mo, Brother Michael. Brother Noel Landau, mayong buntag ni mo bro. Mga madasigon, magpiko na ito ng mga mawawali, mga evangelist, no? Naas sa Medellin. O niya, uban sa mga suki na itong naminaw sob, dari sa Lamintak Norte, labi na ng Brother Alex Cañada, Brother Felipe Solera. Good morning. O niya, ato sa pangumustahan ng atong buutan, madasigon, maabtikon ng Municipal Councilor. Diha sa Medellin si Municipal Councilor Raymond Olivar uban ni Attorney Olivar nga ang pinangga nga wife ni Municipal Councilor Raymond Olivar. O niya mga suki na itong naminaw sab diri sa Kurba diha sa Tindog o niya diri sa mga higala 108 Medellin. Atong pasalamatan si Brother Terbo Pobadura. Bro, may buntag nimo o niya salamat sa imong way paglubad nga naglanog-lanog nga trompa diha karon sa 108. O niya ngadtos mga Lubitania diha family diha, may buntag mga Buhol family. O tanan diha na mo mga silingan nga naminaw. Ato nga ginawil ka mining atong programa sa kini ang maayong balita. O niya tanan nga taga Dayhagon, bisan pa man tanang taga Bugo City, Cebu. Bias Binabag, naghansang naminaw sa Binabag. Kumusta din ang mga Bersero family? Ngadtos mga Gabiani family, mga Olingay family dia. Welcome sa atong programa. O niya mga naminaw nato diri sa San Antonio. O kumusta ni Brother Lino Almason? Maimbuntag niyo bro. O niya ngadto na Sir Ami dia ikot. Mga tigpaminaw nato diha sa Anunang Norte o Anunang Sur. Bisan pa man diri sa La Paz. Daghang po mga naminaw. O niya diya sa Kabangkalan. Atong gina-welcome diya ang tanan taga Kabangkalan. Diya sa mga Lipawpaw family. O niya ato siyang pamumustahan karon si Sir Isagane Aratzia, ang usa ka retired Scout Ranger mga higala. Nakabig po na siya. Pinagis ka na ng pagpaminaw sa atong programa. May buntag nimo Brother Isagane Aratzia. Ya, salamat sa imong makanunayon nga pagpalanog sa atong programa. Gamit nimo imong duwaan dia, imong sound system, kanya mga sakop sa imong family o mga silingan yang naminaw sa lanog sa imong sound system. Welcome. Kanya, good morning sa Brother Alan. O niya nila ni Sister Bisabilia.
mga Bisabilia family diha sa Baas, Dakit, Bugos City. Tanan yung naminaw sa Baas, Dres Barangay Dakit, labi na sa mga Derdel family atong gina-welcome. Na good morning po lang Brother Joel de Alcino, oban siyang family. O niya tanan nga taga Guadalupe, atong mga suod, mga suki, atong gina-welcome sa atong programa. O niya, kumusta daw niya ang mga pamilya sa mga Baldusa family atong gina-welcome. O niya, ngadto sa mga pamilya sa mga ngadto ni Brother Buboy di ay Minyosa diya og yang family. May buntag nimo Brother Buboy Minyosa. Unya tanan nga naminaw atong gina-welcome diya ang mga Humawas family, mga Munyes family. Unya ngadto sad nila ni Brother Edsel Ledisma uban kan Sister Ibing ilang mga kabataan atong gina-welcome sa atong programa. Nila ni Ma'am Joy kabagi na ni Sir Merchon dia may buntag na nila na sa mga pamilya sa mga nila ni Pastor Hill Edoliboyo o siyang family, mga Pilayo family dia, tanan nga taga Guadalupe atong gina-welcome sa itong programa nga tanang taga Libertad, Dias Marangog, Dias Udlot, nasa itong mga naminaw dia karon. Kanya mga kahigala direksyonan to Dias Tagasa, may buntag sa tanang Tagasa, labi na sa mga bag-o dia ang mga Seventh-day Adventist members, no? Mayon buntag ng tanan Dias Tagasa, welcome sa itong programa. Kanya matigpaminan to sa Sukon o Dres na Ilon. May buntag diya sa mga pamilyas, mga Lipon. Nila ni Brother Nelson Lipon o yung family. Pamilya ni Brother Libby Lipon. O ng atos pamilya ni Anhing Siri Lipon. Tanan dihang naminaw sa Ato na Ilon. Mayong buntag niya. Kumusta sa di Brother Nimi? Hilig, Brother Nimi. Kantong imong hangyo kagabi nga i-approve sa inyong board nga mapawalihan pa ninyo diha sa Ato na Ilon alang sa care group nga crusade karong Abril 6, 12. So sorry gyud kaayo Brother Nini o makaisunan nato diha tungod kay niadtong aging mga Sabado katong asosyon sa Kinawahan gihangyo ta ni Ma'am Marlene Canales nga pawalihan po ta diha sa usas mga purok diha sa Nailon sa crusade gihapon sa care group karon sa pizza size ngadto sa pizza 12 bulan sa Abril. So sorry ka Brother Dimi o sa mga Lipon family, no? Sa inyong nindot ang tana o kamo pa ang tatoy nakauna, no? Okay kayo, buro na buhat sa Ginoo. Okay, padayon pa mahigala. Kumusta di ato mahigala diha sa Panabilan? Ato mga kahigalaan diha karon. Kumusta ni Brother Jerry Nailon? Bro, mahimbuntal nimo Brother Jerry. Anya ngadto nila ni Sir Arthur diha Oliamot. Mahimbuntal nimo sir. Nila ni Ma'am Margie. Anya ngadto sa mga pamilyas mga Rituya na Brother na Rituya and family. Anya nga sad sa mga pamilyas, mga Balambaw. Anya ato sa pangumustaw nato maresigo mabtikon nga church elder po itong amigo kayo si Brother Pires. May buntag nimo bro. Uban sa imong family, mga Pires family. Anya kumusta diha ang mga pamilyas, mga Hilig, mga pamilyas sa mga Mulihon. Ato mga suod kayo na, no? Mga Berdida family. Kanya ngadtos mga pamilyas, mga Canales, tanan-tanan na lang at taga Nailon, atong mga brothers and sisters diya karon atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Kanya kumusta sa atong mga suki nga nagpaminawan diri karon sa Barangay Gairan, maayong buntag sa Gairan. Kanya ngadto na ni
Engineer Ernie Catayas bo, may buntag nimo uban sa iyong family. O ni ato siyang pangumustahan si Tia Wing karon diya sa New Public Market. Iya ginang i-full volume ang iyang radio. Parang di lang ang siya makabati kung dili bisan pa ang mga customer o masilingan niya nanindahay makadungog sa atong programa. So good morning ni Tia. Hinaot pa nga ang Diyos maghatag ni mong kabaskog kanay sa imong panglawas. O niya, kumusta di ay ni Brother Romeo no? Marag under nagpadayon pa ni ang iyang Bible study hangtod karon nga gidumalahan ni Brother Kern Hapitan diha sa Gairan. Ato sa ning listener, half Chinese ni si Brother Romeo. Good morning nimo, Brad. O niya, atong pangumusta karong buntaga sila si Brother Wilfredo Herarman, Dios Bunakan. Lanog-lanog na yung sound system po niya, pakusgan po na niya para nga iyang full niya nga gusto siya makishare sa pulong sa Ginoo ngadto siya masilingan. So salamat kayo Brother Wilfredo Herarman kani kuani gikanis GMC po ni Jesus Miracle Crusade niya karon SDA na pagpaminaw po ni sa atong programa. Natawag po ni sa Ginoo pinagos sa programa. Kanya ang makugihon sa natong liman din sa Bugo City si Brother Kern Hapitan o sa panisya sa mabtikon pong nangita naglocate na ng mga regional senior nato. Kanya kumusta sa di Brother Wilfredo o magduoran sila kay Bunakan o niya diha po sa Pandan kilid sa covered court sa Pandan naapod kang Brother Wilfredo gihapon pero Wilfredo Pubadura Wilfredo Pubadura naapod siya trumpa maglanog-lanog diya kayo mga silingan na naminaw mayong buntag na good morning sa mga Andrino family Dasdakit Stir. So good morning nimo ato po rin regional senior nga baptist po rin sa una niya karon kauban nato sa pagtuo kay natimbang-timbang inigayo ang kalainan sa pagpanudlo sa atong gipantudlo nga based on the Bible o sa iyang baruganan sa unang panahon samtang sako pa siya sa usa ka baptist karon madasigon siyang Adventist. Salamat kaayo o niya kumusta sad og maayong buntag no sa mga Makipig family. Maayong buntag sa tanang mga Makipig dis Bugo City, mga Pamilara family o niya atong gipahinumduman ang tanan taga Bugo City nga kung pananglit higala na problema ta sa atong pananaw kay magkatas tong edad mausab man atong mata atong pananaw hanap-hanap na usahay naglain-lain ang mga problema mahitabo ay mo kalimot duula o pangitaan ninyo ang Icons Optical nga ni ana nahimutang sa Bugo City sa una ng pangitaan og dumdumon ang original nga Icons Optical kadtong karaan nga landbank kay hibaw mo kitag asa to nahimutang ubos na nasgasanong karaan nga landbank at bang ana makita nimo ang Icons Optical o niya na po branch na po sluyo karon wa na sa San Romeo na sluyo katong opisina sa Globe sa unang panahon karon sila na ang nag-operate ang Icons Optical Clinic. Duha na ka clinic o niya at the same time siya na po ang tag-iya karon ni anang clinic siyang mama. Awa naman to mama kay napatay naman to ang iyang mama ang kadtong karaan nga Lubitania Beraki Optical Clinic siya gihapon ang nagmanage ni ini o niya sigurado yung kaayo nga matagaan og eksakto nga sukod ang ato nga panginahanglan sa mata tungod kay computerized na mahigala ang pag-check sa atong pananaw. So ano pagdugay na matikdan niya nga may diferensya ang pananaw adto din mahigala kay gamay pa gani ang problema gamay po ang gasto kay imong dugay-dugayon magkadugay magkalala ang problema magkadako sad ang gastuhonon mahigala na mintes gamay pa doolon din nato no. Kanya ngadto sa mga ato ni pagustahon si Brother Andy Sab, Brother Andy Nobal, diris Kayang, tanan nga taga Barangay Kayang karon naminaw, tanan nga taga Don Pedro, dinis Pulang Bato, atong mga sod, mga suki,
Taytayan mahigala, kutob na lang sa naabot sa labyog sa ato nga broadcast karong kabuntagon, amo kamong gina-welcome. Kutob sa nagtan-aw karon sa atong live nga program sa Facebook, welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So, duha na meron di studio, di na si Brother John, ang atong partner. So, kung naamoy mga importante ni Sagli, padangat pinhi kay karong taon-taon, ato nang basahon ang inyong mga messages aron mapadangat ngadto sa inyong mga friend, ngadto sa mahal niyo sa inyong kinabuhi. So, gwapa mo ka katawit na higala, hinaw-hinaw na mag-type. Pwede mo ari sa ako nga messenger, pwede sa mga number namo ni Brother John nga among ipahibaw na ninyo, pwede sa aris comment section nato sa Facebook, mahigala. Either lang ani, ato ng tag doon, o niya, makahimo mo sa pag-participate sa atong discussion karon panahon nga atong basahon ng pangutana, o niya, naamoy mga dugang tubag, so i-type din na ni higala, isend din na din aron atong mabasa ang inyong mga tampo, nindot sana nga makigbahin sad mo sa inyong mga nahuna, kay mag-ana magugkatin ang isyo kung mutabang sad mo og tubag sa pangutana. So sa pagparesunahan, akong ihatag ang panahon ni Brother John sa dugang pagpangumusta nga na kayo before nato basahon ang ato nakita sa screen. Brother John. Okay, daghang salamat na Brother Lever. Well, mga higala, welcome din sa atong programa Kini ang Maayong Balita. Sa gihapon dili kami matagbaw sa pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sulod sa dugay ug taas na nga panahon. Busa kutob sa giabot ug sa tanan nga naminaw karon. Welcome og ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, moadto na higala pagtagad no, pagbasa sa mga mensahe nga ato nga ang miabot dinhi sa ato nga programa. Adto ta sa pagtan-aw sa ato nga screen, ato ning pangbasahon dinhi ang mga mensahe. Niya si Belinda Lohira Tirana. Good morning. Nya salamat sa pag-love ug pag-pray sa ato nga programa. Nya pagid siya mensahe, mayong buntag mga angkol, mamalihog kog patukar sa adto ta sa langit. God bless you all. Karon taon-taon ato ta ipatukar ma'am no. Anya pod si Brother Jex sa Sumalinog nga nanukad po ni gikan sa Dumaguete City. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Jex, sa ato nga programa. Anya po si Sir Isagani Aratzia, ang Scout Ranger nga naa sa Kabangkalan, Dakit, Bugo City. Ang iyang mensahe, maayong buntag ninyo diha, Brother Libby, Brother John, o Brother Isaw. God bless. Greet ko sa tanang mga kauban nako sa Kabangkalan SDA Church o sa tanang naminaw o nag-view sa atong programa. Maayong maulanon nga kabuntagon. Request kong song, Brad, ang little ang title Higala. Salamat sa pagbasa. Karon taw dato ni ipang-play o niya Brother Isagani. Niya po si Iba Dilaw, mayong buntag, Brad. Ikaw na laging usa. Kaganiha ako ratong usa kay layo-layo po rin ka Brother John gigikanan. Layo kay 43 kilometers atong daganon. Unya Nagdapat siya og iyang produkto. Di apod ang ako nga anak kamagwangan. Di gyud ka pakusog. Di gyud baka hirit-hirit kay gawas nga dangog niya. Kanana ang lahi ang atong moving basta naagid ang atong anak kay natural bilang amahan. Protective man gyud ta. Magunahon na amping yung todo. Mao gyud. Okay. Shout out di ay ko sa akong igsuon sa Napog, si Felipe Dilaw. Siguro yun na-meet na oras Brad Felipe kay si Brad Pipe always gina nagsunod sa atong programa. Brad Pipe, may buntag nimo niya ay greeting si Iba, imo igsuon. Niya po si Mike Lucina. Ang iya pong mensahe,
Mayong buntag, brother. Watching here from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes Island. Kanina po si Ma'am Gay Charis Lopez. Mayong adlaw sa tanang naminaw karon. Brad Libby, good morning. Good morning, ma'am. Kanya po si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo, Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsuunan nga tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. May buntag ni mo diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. O niya sad si Sister Esmeralda Cordoba Monterola. Oy. May buntag ni mo, Sister Esmeralda. Ya, kumusta po ni Brad Imer diha karon? Mga kabataan ninyo diha sa Baud, Bantayan. So, salamat sa inyong pagtanaw. Kumusta ang mga Cordoba family diha? Ngayon siya din, good morning, Kuya Libe. Good morning po diyan tanan. Niya po si Jennifer Rividad. Mayong buntag po sa inyo tanan from Alabang. Alabang, taga Manila na, Manila. Manila, no? Alabang. Kanya, di pagin siya mensahe, pa-shout out po sa akong mama Nara Kalipay sa Naaro, Kawayan, Masbate. Kinsa Jennifer ni Si Sister Jennifer Rividad. Aribidad na de kalipay may apelyido anis daga pa kay kaila ko kay na Sister Jennifer. Maayong buntag unya kumusta naman diha ang imong kinabuhi bilang alagad sa Ginoo? Unya ang taga Naro karon nag-view sila sa atong program, sigurado nakabati sa imong mga pangumusta. Okay, nindot po gaplido, no? Kay Kalipay. Apelyido na kalipay. Nya taga Naro na one time nakauban ko ni gimo ni akong partner sa kuan sa crusade diha sa Buena Suerte, Kawayan, Masbate. Kuan po nila siya kanang kuan po ni gunahuna. Na man ni pagka missionary minded. Missionary minded po ni siya, Brother John. Na mo ni akong partner sa kuan sa daghan kog partner pero kay usar man sad mi og gipuy-an god. Lahi lamig katulganan pero usara mi gipuy-an unya salamat pod sa mga kaigsuonan nga nag-atiman sa amo. Okay, no? Salamat kayo niya. Sa di pa kumubasa mga higala diri sa messenger na to kung mutanaw sa mga nag-heart o nag-like adto sa ta sa awit nga adto ta sa langit. So awit kini nga request ni Sister Lohira Tirana. So ato ning paminaw nindot ning awit naghisgot nag-agda na tanan nga moadto ta sa langit. Anindot kayo ng kantahan, 5 ka ng adto sa langit. Okay ni ang awit mga higala. Kining kalibutan nilingo ang atong pulianan. Kaya ako isa kang malabalaman. Ang atong pulianan tuwa sa langit, sa atong Diyos Soon sa imong gigawilihan, dinhi sa yutang na pulos kasalanan. Puno sa kabugot o kapagyasan, igsoon bilin ni ang atong pulianan.
Okay, ni asay mensahe gala atong basahon, aton ning tanawon, aton ning basahon, Sir Libby ni apod mi naminaw, Brad Luloy og Sister Piding sa Barangay North sa Ormoc City. Ay, Okay. maayong buntag sa tanang taga Barangay North diha sa Ormoc City. Salamat sa inyong pag panood sa atong nga programa. O nila ni Brother Loloy og Sister Piding. So thank you guys yung pagpaminaw. Niya padayon tigala ni Ausay atong idalit nga awit sad. Request po ni Sir Isagani Aratia ang awit nga naguluhan og higala. Okay, atong idalit ng awita. Higala, imo bang ipamalando? Ang puluyan ng langit mo, hilabihan yun kataho. Nagiandang alang lang sa pagtarong. Higala, ayaw na maglangay-langay. Ang tanan niya pagsulay, madagko gagmay. Ang tanan ni sa liway, ang di ka magmahal. Mga higala, karon bumalik na ta. Samtang ang ganahan sa langit, ang lima. Mga higala, karon bumalik na ta. Kay kuno mapagbasin mo masinhan pa. Higala, imo bang nabatasan ang pagsunod sa simbahan, pagsimba sa atong amahan, ug dili at magpangibantay sa uban. Higala, imo bang gitinguhan nga biyaan ang tanan dinhi sa kalibutan, aron sa langit mangadto kitang tanan. Mga higala, karon bumalik na ta. Samtang ang ganahan sa langit ang lipa. Mga higala, karon bumalik na ta. Kay kuno mapagbasin mo masilang ta. Mga higala, karon bumalik na ta. Samtang ang ganahan sa langit ang lipa. Mga higala, karon bumalik na ta. Kay kuno mapagbasin mo masilang ta. Kay kuno mapagbasin mo masilang ta. Kay kuno mapagbasin mo masilang ta. Okay, mo padayon ta higala sunan ato sa nililion ang screen mga higala ato ning tan-awon. Alang sa mga higala nato nga nag-like o niya nag-love sa ato nga program. Anya niya pa di atong basahon. Mayong buntag, Brad. Okay no, si kuan man siya. Niya si Jennifer Rividad. Salamat. Unya niya po Brother Anisito Priscilias. Good morning, Brad Libby. Shout out sa diay ni Sister Marilyn
Marmohada. Okay, yan yung katuning gradustarihan ato suna. Sister Marilyn Marmohada, uban sa imong bana, imong makabataan. So good morning niyong tanan. Okay, adto na ta mahigala sa pagtagad ug pagbasa sa pangutana, pero sa dili pa atong hayoon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John? Okay, mga higala, magampo kita. Maluluyon mga kagahom nga Diyos nga naa ka sa trono kita sa mga langit. Nining buntaga kami pasalamat kanimo. Din kini nga programa padayon nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangini ang mga nagapaminaw, pinagi sa influences gahom sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og imong tandugon ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing din silang muduol ug mga laga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag sa among mga pagampo, pagadawato namo kining tanan tungod lamang sa pangalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, adto na ta higala sa pagtagad no, pagbasa sa pangutana. So kamo diha alang sa atong mga listener kung naamoy mga dugang tubag mahigala reactions or contributions, so amo nang paaboton dire, i-text na dire sa amo ni Brother John or pwede rin sa comment section nato higala sa Facebook, no? Okay, ang pangutana atong basahon okay, ato ning tan-awon anira. Mayong adlaw ninyo mga brad, na ako'y question. Nag-ingon mo, way mabasa nga unang adlaw. Igpapahulay. Naaman lagi mabasa sa Levitico 23, City, 24 o 39. Sakto ang among pagbantay sa Domingo. Nga adlaw igpapahulay. Gikan ni Crispin. Okay, salamat no. Akong trogbasa ingon dinhi nga maayong adlaw ninyo mga brad, na ako'y question. Inag-ingon mo way mabasa nga unang adlaw igpapahulay. Naaman lagi mabasa sa Levitico 23 City, sa 24 o sa 39. So sakto ang among pagbantay sa Domingo nga adlawng igpapahulay. Okay, salamat mo ni pangutana Brother John. Tulo ka verse nga yang gihatag ang City 24 o 39. Okay, sige, ato ning kuan. Kanang imong ingon nga sakto mo, ato lang na susihon sa Biblia kung ang Biblia doon na ba'y pakighalodelo, pakigkauban o pagkasundo sa imong giingon nga insakto mo sa inyong giila nga igpapahulay unang adlaw, it means Domingo. So ang unang bersikulong gihatag sumala sa Levitico 23:7, 24 ug 32, mao ba Brother Levi? Levitico 23, 7, 24 ug 39. Yes, ato ning basahon ha. Ani 23:7 akong basahon. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. Tanawa ha. Una atong sabton dinhi. Matud pa dinhi sa kuan, himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. Meaning ang trabahong gitugot kanang gaan ra ang bugat dili. Ug unya ang gihisgutan dinhi, himuan ninyo ang balaang panagkatigom sa unang adlaw. Wa mag-ingon nga himuan ninyo ang pagpahulay o ang unang adlaw igpapahulay. Ang gihisgutan ang balaan nga panagkatigom. Himuon nila sa unang adlaw. Nganuman, arita ha sa imong gisgutan dinhi sa 7 man. Pero ato nga basahon dinhi karon ari usa atas 24 dan 39. Pero tiniha ang 7 naghisgot, himuan ninyo ang balaang panagkatigom. Unsay himuon? Ang balaan nga panagkatigom sa unang adlaw. So ang balaan nga panagkatigom himuon
diha sa unang adlaw ug ayaw kamo pagtrabaho bugat, meaning nga ang mga heavy nga trabahoon dili, pero ang mga mild lang okay ra. Ang gisulti dinhi dili ang unang adlaw maoy balaan o igpapahulay, kundili diha sa unang adlaw sila maghimo og balaan nga panagkatigom. Ang ilang himuon sa unang adlaw ang balaan nga panagkatigom. Ug kining unang adlaw nga himuon nila ang balaang panagkatigom, wala ni nagpasabot sa unang adlaw nga mao ang Domingo. Ha? Nganuman, sa dili pata dinhi sa city, pamati iragon ninyo ha, kung unsa kini siya, anita magkuan sa kanana ang 23:1 kay city man niya o. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang kasaulugan nga gitakda sa Ginoo. So kining mga bahina, kining mga puntuha, mga kasaulugan kini nga gitakda sa Dios, dili igpapahulay ang gihisgutan. Naghisgot lang sa ilang mga kasaulugan sa unang adlaw, sa ilang kasaulugan gitakda sa Ginoo, maghimo silag balaan nga panagkatigom. Unang adlaw na nga gitakda sa Ginoo, dili kay unang adlaw nga Domingo. Akong paday nagbasa. Nagyon din aron sa ulugon ninyo ang imong ipahibalo, ingon nga balaang adlaw sa panagtigom. Unsa nang adlaw? Balaang adlaw sa panagtigom, dili balaang adlaw nga igpapahulay. Balaan nga adlaw sa panagkatigom. Nang unsa maning adlaw? Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw, apan sa ikapito ka adlaw ayaw kamo pagtrabaho, kay adlaw kini nga hingpit nga pagpahulay og adlaw sa balaang panagkatigom. Bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga igpapahulay alang sa Ginoo. So unsay gihisguta dining adlaw igpapahulay alang sa Ginoo? Ang ikapitong adlaw, dili ang unang adlaw. Akong klaro na para makuha niyo. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw. Gitugot nga magtrabaho sulod sa unom ka adlaw. Apan sa ikapito ka adlaw ayaw kamo pagtrabaho, kay adlaw man kini nga hingpit nga pagpahulay sa adlaw nga balaang panagkatigom, bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga igpapahulay alang sa Ginoo. Unsa ning adlaw? Ang adlaw igpapahulay alang sa Ginoo, ikapitong adlaw, ug dinhi duna poy himuon nga balaan nga panagkatigom. So dinhi sa 4 atong basahon, mao kini ang mga adlaw. So naghisgot na sad ni, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Ginoo aron sa ulugon ninyo, ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom. Unsa man ning mga adlaw nga gipili sa Ginoo alang sa balaang panagtigom? Ang ika-14 nga adlaw sa unang bulan mao ang kasulugan sa pagpasaylo. Ikapilang adlaw ni? Ha? Ang ika-14 nga adlaw sa unang bulan. Kung ato nga himuon, i-refer nato sa unang bulan sa atong tuig, buwan sa Enero, meaning pitsa 14 sa Enero. Mao ang kasulugan sa pagpasaylo, ug ang ika-15, tandaan na 14, ang adlaw sa unang bulan nga maong kasulugan, unya ang ika-15 nga adlaw mao gihapong bulan sa ato pa 14-15 magapong bulan, Enero gihapon. Kung atong gamiton ang ato nga kalendar karon sa Gregorian calendar, unya nagingon gihapong bulan mao ang kasaulugan sa pan nga walay patubo, kanang walay libadura ba pagpatubo. Kung sa ato ron baking or yeast, kay mao man gigamit, or calumet, mao man gigamit nga sa mga baker pagpatubo sa pan. Ang gihisgutan dinhi, mga kasaulugan kini, mahitungod sa pan nga walay patubo. Unya, kung atong paday nagbasa,
sulod sa 7 ka adlaw, tandaan nato na ha, sulod sa 7 ka adlaw, sa ito pa successive guna 7 ka adlaw, kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. O, tandaan nato na nga 7 ka adlaw sa ilang mga kasaulugan magkaon sila og pan or tinapay kay mao man gyud ni ilang kalanon sa una trigo ba nga gihimong harina. 7 ka adlaw mukaon sila sa pan nga way igpapatubo. Mao ni ang ilang mga unsa adlaw sa mga kasaulugan. Ipadayon na to na Araneta City kay mao na ing gisgutan. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw ayaw kamo pagtabog bugat. Meaning nga diha sa unang adlaw pitsa 14 man na magsugod ngadto sa ikapito ka adlaw dili gid na magtrabaho. Ang gihisgutan nga adlaw ikapito adlaw igpapahulay alang sa Ginoo duna po'y gitawag og balaan nga panagkatigom ug ang adlaw pong ikapito gitawag na og balaan. So arita sa ikatulo nimong bersikulo nga ikaduha nimong bersikulo nga gihatag sumala sa Levitico 23 24 dahil ang ikatulo mao ang 39 bito, Brother Levi, no? Okay, atong basahon niyo. Nag-ingon din matud pa sa 24, sultihi ang mga Israelita sa unang adlaw sa ikapitong bulan, pahulay kamo sa hingpit ug himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom nga ipahibalo pinaagi sa tingog sa trumpeta. Tanawa ha? Ang gihisgutan ning bersikulo ha, sultihi ang mga Israelita sa unang adlaw sa ikapitong bulan. Ikapila ni? Ikapitong bulan. So kung sa ato pa ni, basihan na to, ikapitong bulan na to, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. O, mao ni, ang bulan sa Hulyo, ikapitong bulan. Unya, sa ikapitong bulan sa tuig, maghimo sila og unsa man, pagpahulay. Dili ni ikapitong adlaw, kay ang ikapitong adlaw, mauna ang iyas Ginoo kining mga pagpahulaya nga gihisgutan ila kining mga kasaulugan. Bantayan ninyo na naging ikapitong bulan man eh. So kung imong tandaan kini nga himuon nas unang adlaw, so kapila man lang kadi ay mo pahulay so sa katuig kausara kay ikapitong bulan man eh sa unang adlaw. Unya matud pa dinhi nag-ingon dinhi ikapitong bulan pahulay kamo sa hingpit himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom ipahibalo pinaagi sa tingog sa trumpeta. Wa ni nagsuportar dinhi nga ang unang adlaw Domingo mao gyud ang balaang adlaw o adlaw igpapahulay. So arita sa ikatulo nimong bersikulo sa 39 ato ning basahon dinhi nining bersikulo sa 39. Mao ni ang hisgutan ining ikatulo nimong bersikulo nga gigamit ni sa 39. Sa ika-15 nga adlaw sa ikapitong bulan, sa ato pa sa nahinunga-tunga nas bulan ika-15 nga adlaw. So gikan sa una ngadto sa katunga ika-15 nga adlaw sa ikapitong bulan. So dili di ika-15 adlaw matag bulan kundi sa ikapitong bulan. Balikan ko January, February, March, April, May, June, July. Sa ikapitsa 15 sa buwan sa Hulyo kun ang atong kalendar mo'y atong tagdon. Unya nga adlaw sa ikapitong bulan. Unsa ning adlaw? Adlaw sa ikapitong bulan. Unya, sa dihang mahipos na ninyo ang abot sa inyong yuta, pag sa ulog kamo alang sa Ginoo, sulod sa 7 ka adlaw. Pila ka adlaw ang pagsaulog? 7. Unya, huna-huna ako no, kung kining mga bahina, wala pas Ginoo pahununga, unsay atong kahimtang karon? Kay kining mga puntuhan dili ni applicable sa atong panahon o sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung magpahulay gitag 7 ka adlaw sa ikapitong bulan,
huna-huna ako no ang imong trabaho o nagtrabaho kag bangko o nagtrabaho kag unsa nga imong trabaho o nagnegosyo niining panahon na sigurado gyud nga unsa ni siya mukulaps ang ekonomiya sa nasod kung magbantay ani kay kini siya mga kalihukan lani mga kasaulugan kini sa mga Israelita nga gikuha ni Moises gikan sa Ehipto. Unya di gyud niya gyud dinhi nga pagsaulog kamo alang sa Ginoo sulod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw ay kawalo maoy mga adlaw nga hingpit sa pagpahulay. Ang unang adlaw ug ang ikawalo unsa man ni siya? Ang unang adlaw sa 7 ka adlaw nga pagsaulog ug ngadto na sa ikawalo. Tan-awa, dili ni nagpasabot nga ang Domingo mauna ang adlaw nga igpapahulay. Unya dili ni nagpasabot nga kini siya nakapahimuot nis Ginoo. Kay kung 7 ka adlaw sundo nimo ni ang pagpahulay sa ilang mga kasaulugan, unsaon man nimo na kausara ka ani sa usa ka tuig kay ikapitong bulan man ni. Sa unang adlaw sa ato pa pitsa 14 mahuman 7 ka adlaw. Unya niining panahona ila kining pagpahulay sa ilang mga kasaulugan. Dili na kay sa adlaw ng igpapahulay ikapito. Kay wa man maghisgot ang Dios og 2 ka adlaw nga igpapahulay. Wa pod maghisgot ang Dios og kinini ang unang adlaw igpapahulay kundili ikapito man. Ikapito. Unya balikon nako dili ni siya nagpasabot nga ang Domingo mauna ang adlaw nga igpapahulay. Unya moingon kang sakto mo. Sa imong paghuna-huna sakto mo pero og atong ibase dinhi sa gihisgutan sa Biblia nagpasabot nga sayop gyud mo. Nga naman tan-awa atong tanawon atong basahon unsay gisulti. Sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadto sa 10 nag-ingon, "Remember the Sabbath day to keep it holy." Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Unya dengan 6 days shalt thou labor do all thy work. Tanawa, ang Dios nagsugo nga 6 ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton. Atong basahon sa 10 nagingon, but unsa ning but biyuti ba apan. But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. Thou shall not do any work. Apan ang ikapitong adlaw, dili na, tandaan na, dili ikapitong adlaw sa bulan, kundi ikapitong adlaw, kay 6 ka adlaw, patrabahoon ikapitong adlaw, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. Iya na sa Ginoo, kanang adlaw ikapito, iya nang adlaw nga igpapahulay. Unya, ang Dios nagsugo nga sa matag adlaw ikapito magpahulay gyud. Pamatii ra gud ninyo atong basahon dinyo sa The Living Bible sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12. Kini dili man nilisod ninyo nga sabton kay bisan pa manggani ang grade 1 o kinder. Kining akong anak na uban diri kinder to pa man Unya nag-ingon masabot man ninyo ni sa Ezekiel 20 12 sa The Living Bible atong basahon unsay gisulti dinhi nagingon, "And I give them the Sabbath." Ato laning sibonoon usa atong kay di ako'y anak dire nya naapoy mga bata diha sa naminaw aron gyud masabot pero mga bata ron sa mga ingon ini nga senaryo sisiw rumang kaayo ni nila panid-an ninyo sa cellphone. Mas maayo pa ganing mga gagmayng bata sa cellphone. Makasabot man sila. Pero ato ning kuan "And I gave them the Sabbath." Og akong ihatag kanila ang igpapahulay. A day of rest. Ang adlaw sa pahulay. Every 7th day.
ang gihisgutan nga adlawng igpapahulay nga iya sa Dios o gihatag sa Dios every seventh day. Samtang kining Levitico 23 nga imong gihisgutan 7, 24 ug 39, pito ka adlaw nga pagpahulay sa kasaulugan. Unya mukaon sila og tinapay nga way igpapatubo, walay kalumit, baking or kanang yes, wala. So ilan ning mga kasaulugan sa mga Israelita nga naulipon dito sa Ehipto. So kini siya nga bahina sa atong kapanahunan ug sa pagpangalagad nato sa Ginoo karon, dili kini aplikado sa atong pagpangalagad nganuman wa naman ni kinahanglan na pa ang mga kasaulugan kay gihimo ra ni sa mga Israelita nga naulipon dito sa Ehipto. Unya atong pansinon ang gihatag sa Dios nga instruksyon, dili manggud ta maminaw sa instruksyon sa Ginoo kay adto man ta maminaw sa instruksyon sa mga pangulo sa simbahan, din ang mga pangulo wa pod magsunod. Ay natural kamo dihang mga membro wa pod, pero ni ay instruksyon nga gihatag sa Ginoo. And I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Wa magyon every first day. Wa. Unya nag-ingon din hiyo, matud pa, as a symbol between them and me. Ingon maoy simbolo o timaan, taliwala kanako og kanila. Unya nag-ingon siya, to remind them that it is I, aron sa pagpahinomdom kanila nga ako, that it is I the Lord, ako ang Dios, who sanctifies them, nga nagbalaan kanila. Tanawa? Sunod na gini, that they are truly my people, og sila mahimo nga akong tinuod nga katawhan. Tanawa kaklaro sa gisulti dinhi, bahin og igpapahulay ang isgutan sa laktod pagkasulti sa inyong pagka-Sabbath breaker, kay gipili ninyo nga gusto mong mag-Sunday keeper, inyo na nga kaugalingon nga pagsabot, inyo nang kaugalingong pagpili, pero dili na maoy gipasabot sa Dios, dili na maoy gipapili unta sa Dios kanato nga moalagad taniya, kay ang adlawng ikapito mao nang adlawng igpapahulay nga es Ginoo every 7th day. Unya nag-ingon ang Dios, and I'll give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Unya nag-ingon din as a symbol between them and me. Muning gisgutan, to remind them, gipahinumduman gid unta tas Ginoo, pero di lang gid ta mo pansin si Ginoo. Nga naging siya that naging to remind them that it is I the Lord who sanctifies, aron sa pagpahinumdum kanila nga ako ang Dios nga nagbalaan kanila, sanctifies them, that they are truly my people, og sila mahimo nga akong tinuod nga mga katawhan. Kinsa ang tinuod nga katawhan sa Dios? Sigon sa atong gibasa na, ang nagbantay sa adlawng ikapito. Kung ang adlaw nga ikapito nga gihatag sa Dios nga timaan alang sa iyahang mga katawhan, kanang Domingo, wa mo magduda ana kung kang kinsa na nga timaan. Kay ang gisulti nga timaan sa Dios alang siyang katawhan kana mang adlawng ikapito maoy igpapahulay. Nagnaakas unang adlaw Domingo, wa man na isultis Biblia nga maunay timaan sa Dios alang siyang katawhan. Wa pod isultis Biblia nga maunay gihatag sa Dios nga igpapahulay, kay ang gisulti ikapito man, unang adlaw man ng Domingo. Unya dinhi sa Contemporary English Bible sa Levitico 23:3 atong basahon, nagingon, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week, tandaan ninyo aduna mo'y unom kaadlaw nga magbuhat sa inyong tanang mga buluhaton. But the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, is holy, balaan, because it belongs to me. Kay kini
alang tungod kay kini alang kanako. Nagudi, no matter where you live, kung diin ka mang lugara o dapita nagpuyo, you must rest. Ha? Ikaw magpahulay on the Sabbath. Ikaw magpahulay gyud and come to together for worship. Tanawa, and come together for worship. Kinahanglan giduntang adunay panaghugpong, panag-usa sa pagsimba. Ikapilang adlaw, ikapito. Unya nag-ingod dinhi, this law will never change. Kining balaura dili gyud mausab. Unya inyo lang yung ilisan sa Domingo. Uy, kadako bang problema ni ana og ato magyud na gyud nga pamalandungon pag-ayo? Ha? Kay wa man na isulti og ipasabot dinhis Biblia. Nganong inyong giilisag Domingo? Kay nagsunod ra man gud sad mo sa inyohang mga pangulo nga maoy nag-ilis ana. Kung inyong tan-awon ang historical background no, sa gihisgutan sa Daniel Kapitulo 7 versikulo 25 gitagna nga dunay tawo nga maghuna-huna sa pag-usab sa panahon og sa kasuguan sa Dios. O karon, nihitabo ni siya sa tuig Marso 7, tuig 321. Giusab ang Sabado ngadto sa Domingo, maoy rason nga daghana ang nagpahulay karon sa adlawng Domingo, gibiyaan ang adlaw nga Sabado. Kay ngano man, giusab man. Unya kung imong basahon dinhi sa dinhi sa niya atong basahon niya kay aron nga makuha pagyud ang sentido dinhi sa The Converged Catechism of Catholic Doctrine, no, sa page 50 sa second edition 1910, page 50. Pamatiin ninyo niha kung ano karon mo ilamog Domingo igpapahulay sa inyo ra na apanwa na isultis Biblia. Atong basahon na nag-ingon dinhi, which is the Sabbath day. Unsa mang adlaw? Unya kini ra ba The Converged Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gearman nga ang kuan ani klaro man kayo ani nga ang mga imprimatur ani ang nihil obstat inyo maning kadagkuan unya anong dili man gid ninyo mapansin tungod kay inyong paundayunan ang inyong kaugalingong pagkasayop niya which is the Sabbath day unsa mang adlaw ang igpapahulay nagingod dinhi Saturday is the Sabbath day. Wa magyong Sunday is the Sabbath day. Ang Sabado mong adlaw igpapahulay. Meaning nga ang simbahan dili ignorante, dili inosente sa insakto og tinuod nga adlaw igpapahulay. Nahibaw sila, nasayod sila. This is kana a concrete evidence. Ilang giangko na nga ang Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay. And how come nga naa mo sa Sunday? Akong paday nagbasa, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong ato man gibantayan ang adlawng Domingo inay sa adlawng Sabado? O niya ang ilang pamatuod. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Tanawa ha? Atong gibantayan ang adlawng Domingo inay sa adlawng Sabado tungod kay ang Iglesia Katolika diha sa Konsilyo sa Laodicea sa tuig 336 AD gani after death of Christ nagingod dinhi transferred the solemnity nag-usab transferred the solemnity nag-usab sa pagkabalaan from Saturday to Sunday. Ang balaan gyud ang adlaw nga Sabado pero ilang giusab ngadtos Domingo. Karon nakadungog ka magyud, nakabati ka magyud. Unsay imong hunahuna diha? Padayunan nimo ang imong kaugalingong pagkasayop nga ang gisulti gihatag manis Ginoo timaan siyang katawon adlawng ikapito unya inyong giilisan anang Domingo. Kining Levitico 23 city 24 ug 39 wa gina nagsulti nga
gisulti da sa inyo dinha nga ang o Domingo maoy ang unang adlaw maunay adlaw nga igpapahulay. Hinumdumin ninyo nga dili gyud mahitabo nga kana ganing mga dinahom-dahom ninyo maunay insakto. Tanawa o, ang giangkon sa Ginoo nga iyang adlaw igpapahulay ang ikapito. Niya balikan nako ang gisgutan sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadtos 10. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magbuhat ka sa nanay mong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Unsang adlaw ang igpapahulay alang sino? Ang ikapito. Dili ng 7 ka adlaw nga panagtigom nila nga mangaon sila sa tinapay nga walay igpapatubo. Unya tan-awa sa Latina Vulgata, sa Latina Vulgata sa duay version unsay gisulti dinhi matud pa ingo dinhi og santusan ninyo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili magbuhat og bisan unsa. Malinaw di ba? Karon kun unsa may inyuha dinha nga handom, gusto maghamong mosunod, gusto maghamong moalagad sa Ginoo. Nganong inyo mang supakon ang gisugo sa Ginoo? Nga ang gisulti baya, this law will never change. Kining balaura dili gyud mausab. Unsa man ning dili mausab? Ang adlaw ipapahulay ang ikapito. Anhaw kam nga naabot man mug Domingo, nga kanang Domingo unang adlaw na nga magtrabaho. Kay ang ingon sa Ginoo, 6 days shalt thou labor, do all thy work. Unom ka adlaw magtrabaho ang tao. Ang Domingo mo'y unang adlaw sa pagtrabaho. Unya karon mo ingon mo nga Domingo na, dili na madala. Pamatii ko nun dinhi sa atong basahon sa Today's English Version, ang gihisgutan dinhi atong basahon dinhi sa Exodo kapitulo Hebro chapter 4 verse 4 and 9 niya For somewhere in the scriptures, this is said about the seventh day. Wa magyo this is said about the first day. Seventh day. Unya kamo sa inyong naeskwilahan o sa inyong nabasahan sa dictionary, inyong kalendaryo. Unsa may inyong adlaw, unsa may inyong ikapito dihang adlaw? Domingo day? Nangingon dinhi, for somewhere in the scriptures, this is said about the seventh day. Nag-ingon siya may tungod sa kapitong adlaw. God rested on the seventh day from all His work. Miunsa ang Diyos? Mipahulay siya sa adlawng ikapito sa tanan niyang mga buhat. Unya, tanaw na to sa 9. As it is, tanawa, as it is, however, there still remains, timanig yun, there still remains for God's people, kini nagapabilin alang sa katawhan sa Dios a rest like God's resting on the seventh day. Ang pagpahulay sama sa pagpahulay sa Dios sa ikapitong adlaw. Unya ngano magyod nga monitor magyod ang inyong mga pagsabot, inyong mga hunahuna, mulikoy magyod mo nga kung sa gitar pa wa na mo maangay, wa na babagay, yabag na, dili na makaduyog. Mauna nga pulos na lang gyud mga niyabag-yabag, kay nayabag naman ang inyohang pagsunod, kay imbes musunod mo sa tao, musunod mo sa Dios, adto naman mo sa tao. Unya, mao nang gihisgutan sa Isaias 29:13, ug ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapasidungog kanako, pinaagis ilang mga baba ug mga ngabil. Nagpasidungog sino? Nagdaig si Ginoo, pero sa baba lang o mga ngabil. Nagingon, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Tuod nag-alagad mo sa Ginoo, pero ang inyong gisunod ang gitudlo sa tawo Domingo, dili na Sabado. Karon unsa may gisgutan sa Marcos 7:7-8,
kawang lamang ang ilang pagsimba nako. So, naay pagsimbang way kapuslanan, naay mga pagdaig nga wa gid ginubaba nga bilra, pero gipalayo ang kasing-kasing. Ingon, kawang lamang ang ilang pagsimba nako, sanglit ila magipanudlo o gipakadoktrina ang pagtulon ang tao. Kanang Domingo sa tao gyud na. Unya inyong basaos 8 sa Marcos City 8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Nagyon sa ang kasuguan sa Dios, gibiyaan ug mao inyong gituman ang mga pagtulunan sa tao. Gibiyaan ang Sabado nga iya sa Dios, kining adto gimos Domingo nga iya sa tao. Unya karon, unsa may inyuha ana nga panghuna-huna ka si pamulong ni Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga nas langit. Kinsay makasulod sa sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa may kabubuton sa amahan? Domingo ipapahulayan, pabalaan. Mga kaigsuonan, ang gisulti sa Herbianon 3:15 pagkadungog nato sa iyang tingog, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Kung dili manggani mo mga luwas sa adlaw sa katapusan, wala mo'y laing mahayon og basulon ang inyo rang kaugalingon, kay dili mamo kapamalibad nga Ginoo, wala mi nabatian. Di mo kapamalibad Ginoo, wala mi mahibalo. Ginoo, wala mi masulti. Nga naman nga moingon kung di na mo kapamalibad, nakahibalo na mo, nakadungog na mo, nasultian na mo, dinhi sa Jesus is our hope. Niadto unyang adlaw, daghan sa mga taong nagpalingog-lingog karon. Unya, di mo sunod. Mo nang gisgutan, Proverbio 28:9, ang nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo may usa ka dulumtanan. Gidumtan ka sa Dios. Nga naman, nagpalingog-lingog ka lang, nakadungog ka na, nahibaw ka na, naaghapon kas Domingo nga iya nas tawa kagyud Sabado nga iyas Ginoo. Og niadto unyang panahona alang sa mga tao karon. Balikan ako niadto unyang panahona alang sa mga tao karon nga nagpagahi silang kasing-kasing pulong sa Dios. Tan-awa ra god ang Amos 4:11 ug 12 nag-ingon dinhi matud pa nga, og niadto unyang adlaw ipadala ko sa yuta ang kagutmanan ni ang kauhaw, dili kagutmanan sa tinapay ni kauhaw sa tubig, kundili sa pagpatalinghog sa pulong ni Jehova. Moabot ang dako nga kagutom, moabot ang dako nga kauhaw unya sa kalibutan, dili sa tubig ug sa pagkaon, kundili sa pulong sa Dios. Karon ang tao magpagahi pa, di pa maminaw. Unya igabot niining panahon na unsay buhaton sa taong gutom ug uhaw sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nagingon sa 12, niadto niyang adlaw sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, meaning from port to port, gikag baybay ngadto laing baybay, gikag pantalan ngadto laing pantalan, aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova, apan sila dili makakaplag niini. Dili na nila makaplagan pa, kay gusto silang makakaon o makainom sa mga pulong sa kamatuoran, pero dili na nila kini makabatian o makaplagan pa. Tuhoy gayod, moabot ang panahon, niining panahon na unya, makaingon mo, asa naman ang Jesus is our hope ron? Kay gusto tang maminaw sa ilang mga gipang sulti diyas kahanginan, pero unsa pa'y inyong mabatian? Wala na. Dili na mapakaon pa ang inyong mga kalag sa espirituhanong kalanon. Dili na mapainom pa sa espirituhanong ilimnon ang inyong mga kalag nga maong pulong sa Dios. Mga kaigsunan, gidasig ta, pagkadungog nato sa pulong sa Dios, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Herbianon 3:15. Unya ang gisulti sa Santiago 1:21-22, Hinoo ang naging busa, lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan. Og dawata, tanawa, og dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Kining mga pulong nga dawatay gala kay makaluwas inyong kalag. Sa 22 ngayon, hinoon tumana ninyo ang pulong,
ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Mga kaigsunan, sapat na ang kahigayunan nga imong naangkon na dungog og nabati mo ang kamatuoran. Hinaot pa nga sa imong kasing-kasing mutubo ang gugmas pagsunod sa pag-alaga dias Ginoo. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo ang mga una-una. Brother Libby? Okay, digon salamat, Brother John. So, padayon ta higala sunahan sa pangutana nga naghisgot nga matod pa nga nag-ingon siya dinhi nga nag-ingon ko naman diri nga way mabasa nga unang adlaw igpapahulay sa naaman lagi mabasa sa Levitico 23:7, 24 o 39 siya nga so sakto among pagbantay sa Domingo ang adlaw igpapahulay. So thank you kayo sa Sakto yung pagkasayo pangutana. pa. Salamat kayo sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Ang iyang gisabot dinhi sa atong gibasa. Dinhi sa iyang pangutana sa Levitico 23:7, 24 o 39. Iyang ginahuna nga unang adlaw, Domingo na. Pero kung imong basahon ni Gala, wa ni maghisgot og unang adlaw semana. Daghan ba yung maisgutan tong unang adlaw? Unang adlaw sa buwan? Unang adlaw sa tuig? Unang adlaw sa selebrasyon? Unang adlaw sa semana? Nga kining Levitico 23 nagisgot ba nig unang adlaw sa semana? Wala Ang atong gingon nga wala mabasa sa Biblia nga ang adlaw Domingo o unang adlaw sa semana mao ang adlaw igpapahulay. Way mabasa na. Unsa man mabasa sa bersikulo 7? Sa nahauna nga adlaw kamo adunay usa ka balaan nga pagkatigon. Walay bisan unsa nga buluhaton nga inalagad pagabuhaton ninyo. Sa watoy trabaho sa ato pa magpahulay. Maghimo sila balaan panagkatigon. Pero unsa may ipasabot ani nga unang adlaw may gala? Kung imong basahon ang bersikulo 6, nag-ingon diri atong sugdon sa 15 sa nahaunang bulan sa ikanapulo og upat ka adlaw. So nagisgutig unang bulan unang bulan sa Hudiyo man nga kalendaryo, unang bulan nila bulan sa Abib or pwede nga nag-Nisan man unang bulan nila. So ang matapad sa nahauna nga bulan sa ikapito og upat ka adlaw sa bulan sa Pitsa 14. Nisan 14. Ingon isunahan nga matapin sa taliwala sa duruha kahapon mao ang Pasko ni Jehova sa ato pa Passover feast mahigala. Pista sa Passover kanang Passover kuno siya kanang Pasko gitawag Pasko katong labyan sa manulunda ang balay nga naay dugo sa kanirong gibutang sa babag spultahan kay lagi ang tugon sa Ginoo nga mo suroy ang manulunda patyon ang bisan kinsa nga kamagwangan dito sa Hipto kutob sa balay nga way gibutang nga dugo sa kaniro diya spultahan. Pero ang nabutangan labyan sa wala man gitawag Passover. Kanya kining Pitsa 14 sa unang bulan mao man ni nahitabo dito sa Hipto sa una atong paggawas sa mga Israelitas gikan sa pagkalipon sa Hipto. So ilan ning gisubli-subli og sa ulog ang Passover kada Pitsa 14. Ato i-continue basa. Og sa ikanapulo og 5 ka adlaw sa atong pagkaugma Pitsa 15. Niining bulan na mao ang pista sa tinapay nga way lebadura. Alang kang Jehova 7 ka adlaw magakaon kamo sa tinapay nga way lebadura. So nagisgot dinhi og ikanapulo og 5 ka adlaw Pitsa 15. Niining bulan na gitawag nagpista sa tinapay nga way lebadura. Gitawag pista sa tinapay way lebadura. Unya gisgutan dinhi nga 7 ka adlaw ang ilang kaonon tinapay nga way lebadura pan nga way patubo. Unya pito mo na kaadlaw sa ato pa Pitsa 15 kutob sa Pitsa 21. 21 kutob.
Sa versikulo 7, mo ni ang pangutana. Sa nahauna nga adlaw, kamo adunay usa ka balaan nga pagkatigom. Walay bisan unsang buluhaton alagad nga buluhaton ninyo. Pitsa 15 na unang adlaw sa ilang panagtigom mga higala sa pistas tinapay nga wali badoro. Wala magisgot ng adlaw semana. Unang adlaw na pitsa 15 bulan sa Nisan. Sa Western birthday, magkaparehas ba ang adlaw sa birthday? Tingali, nag-birthday pa rin, Domingo. Pagkasunod tuig, Lunes na po siguro na maatol na itong birthday. Pagkasunod tuig, siguro maatol to nag-Martes. Pero bisag usap po ng adlaw maatol, gitawag na ito nag-birthday na to. So gitawag po nila o balaang pagkatigom, bisan unsang adlaw maatol ang pitsa 15, unang pagsaulog nila, ilan na sa logon, wala sila trabaho, nababalaan sila panagkatigom. So muna atong bantayan. Ngayon rin tinod din mo unang adlaw nga Domingo. Unang adlaw sa ilang pagsaulog sa tinapay nga wali libadura, pitsa 15 sa bulan sa Nisan. Nya sunod. Ang ingon mo 24, unsa pre 24? Isulti sa mga anak sa Israel nga mag-ingon sa ikapito ka bulan, unsa di kapitong bulan sa Israel? Bulan sa Tisri na, ikapitong bulan. Sa ikanapulo og ingon ni sa ikapito nga bulan sa nahauna nga adlaw sa bulan usumay usa ka balaang pagpahulay alang kanyo usa ka handumanan sa paghuyop sa pita og balaang pagkatigom. So nagisgot ang adlaw semana. Unang adlaw sa buwan sa Tisri, pitsa 1 sa buwan sa Tisri. Kung mo ni sabto unang adlaw basta dayo aros tinuod nato. Ebo ni sabto Domingo wala unang adlaw sa buwan ni sa bulan sa Tisri, kapitong bulan sa Hudiyo, gitawag nila og pista sa paghuyop sa tempita. Igpapahulay na ng adlaw, ilang sa ulogo na, kay pista na nila. O ni aritas katapusan, kanin bersikulo 39, nga imong giingon nga, unang adlaw simana. O di gyapon ni simana. Ako masana, apan si kanapulo og 5 ka adlaw, si kapitong bulan gyapon sa Tisri. O niya, pitsa 15 ni siya. Sa diha nga magkatigom kamo og bunga sa yuta pabantayan ninyo ang pista ni Jehova. Gitawag na Feast of Harvest mga higala o pista sa mga payag, tabernakulo. Sunod sa 7 ka adlaw. Sunod sa 7 ka adlaw ni ilang gitawag og kanang Feast of Harvest o pista sa mga tabernakulo. Sa nahauna nga adlaw may usa ka pahulay nga balaan o ikawalo ka adlaw mo usa ka adlaw pahulay. Wala mo isot og semana, pastilan layo sa gawita baka sa Bible. Kung nato ni sabtong semana, pitsa 15 ni nga unang adlaw diskuta dinhi, pitsa 15 sa bulan sa Tisri higala. Unang pagsaulog nila sa pista sa tabernakulo o pista sa harvest. Amo ni pasabot na, was na trabaho, papahulay na. O nga babalaan sila padakatigom. Sunod sa wow kaadlaw sa ato pa, imo na ipon, pitsa 15, o na ikawawang adlaw, pitsa 22. Nag-imong sabtog semana, na ada ikawawang adlaw sa semana, wow, there are 7 days in 1 week, mga higala. So, kining imong bersikulong gipadangat, City 24 o 39, wa gini kaigo, mga higalas, imong gisabot, nga unang adlaw sa semana, nga mga Domingo, nga mga ito sakto ni amo, sakto laging pagkasawita nga pagsabot. Wa ginato matunig ayon Bible. Muna atong tunog ayo para dito masipyat sa pagsabot. Kay delikado ba nagmasipyat ta higalas pagsabot, maka-impirno ba na ug ang sayot may atong tuhuan. So, akong balikon ang tulo ka verse gihatag nimo, City 24:39, ang City naghisgot og unang adlaw sa pagsaulog sa napay nga libadura, pitsa 15 na sa bulan, sa unang bulan sa Hudiyo. O niya, ang versikulo 24, unang adlaw sa ikapitong bulan na, wa may gisot unang adlaw sa simana, ikapitong bulan, pitsa 1 na. O niya, pagka pitsa 15, may unang adlaw po silang pagsaulog sa pista sa harvest o pista sa tabernakulo. Ikapahulay po na nila, basta usang adlaw ang matunong. O niya, ikawawang adlaw, pitsa 22 na sa bulan sa Tisri, ilan na po na sa ulugon ka ng adlaw higala. So muna tinuod kay ang ikapito ka adlaw
igpapahulay mo na mabasa sa Baptist. Ingon na Ginoo nga doon na kamoy unom kaadlaw, buhatan yung buhaton, apan si kapito kaadlaw sa matag simana, balaan kini adlaw. Kada may klaro na, ikapitong adlaw sa matag simana, naghiskot pa na og igpapahulay sa bersikulo 3. Apan si kapito kaadlaw sa matag simana, balaan kini adlaw tungod kay kini ako ning adlaw. Bisag asa pa mo magtuyo, kinahanglan magpahulay kamo sa adlaw nga pahulay ug mag-usa kamo sa pagsimba kanako kining balaura di gid mausab. Wag ni kasaba ni balaura. Nga naman kay giingon na sa Biblia, dili mausab kay nahimugna natukod na ipapahulay sukad pahigala sa unang simana sa kalibutan pagka ikapitong adlaw, unang ikapitong adlaw ang Dios mismo nagpahulay ang adlaw. So munay klaro gyud na ikapitong adlaw sa matag simana, Sabado na, ingon ang Dios, magtigo mo, magsimba mo nako ning adlaw, balaod di nga di gyud mausab. Pero kanang gisgutan ng mga verse, wa gida maghisgot og unang adlaw sa simana. Muna atong sabihan og ayo ang Bible. Kay aron masabtan na tuwayo unya, nindot na mag-alagad kas Ginoo sa imong nasabtan sab nagkinabuhi ka sa imong nasabtan nga eksakto nga pagsabot diha sa balaang kasulatan. So kung naamay mga pangutana diha nga inyo ikalibgan, ipadangat na dis programa higala aron ato na mapasabot og ayo ug unsay eksaktong pagsabot ni ana nga ginaingon sa balaan nga kasulatan. Okay, wa naman tay panahon mga higala sa di pahingpit tapuson ang ato nga tulumanon ni ang atong theme song. Okay, atong hiyon si Brother John alang sa closing prayer. Mga po kita, mga higala. Mahigugma unog dalang panan nga Dios, dagang salamat ang mga binhi